Tapok yun. Tapok, tapok. Sarayo. Up. Ulaw. Tamat. Ulo. Ano ba to? Hop! Sa budo na. Oh, supay ako. Tara. Sa duwag yan. Na? Apay? Napipagran dito na eh. Ha? Dito ay. Hindi sa pipagran, di ka rin eh. Lugi lang. Nabigla. Wala.
Sige. Huwag nga ni kan. Papaya mo matalag to, Mon. Hey! Udi, up, up! Ah, wait lang! Okay lang. Ano ba? Yut, di na, nagkarubag yan. Karubag tiban yut. Ano ba? Gas lang. Ay, baba. Ah, wait lang. Pati. Madi. Ano,